ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Francisco Javier usa ka pari. Ato sang gihimo karon ang una nga adlaw sa nobinaryo nato sa Birhen sa Guadalupe, ang patron sa Archdiocese sa Sugbo. Uban kanila atong iampo padayon nga mahunong naning pandemic sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo pasalamatan ang Ginoo sa mga tao nga nagtabang nato dinhi, ang atong mga benefactors, atong donors, nga unta tagaan pod sila daghang mga grasya sa ila karong gikinahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Muabot ang adlaw diin ang katawhan muawit nining awita didto sa nasod sa Huda. Ligon ang atong syudad. Ang Diyos mismo mo'y manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron makasulod ang matarong nga nasod nga matinud-anon sa Ginoo. Hatagan mog hingpit nga kalinaw kadtong naglaom nimo, kay misalig man sila kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo, kay ang Ginoong Dios mao ang batong dalangpanan ng magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawa niya ang mga mapahitason ug iyang gilumpag ug gipulpog ang ilang syudad. Yatak-yatakan kini sa mga kabos ug sa mga dinaog-daog. Ang pulong sa Ginoo. Responsoryo. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana, ang matarong mo'y musulod niini. Magpasalamat ako kanimo, kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, ihatag ang kaluwasan, o ihatag ang kauswagan. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw kanamo gikan sa balay sa Ginoo, ang Ginoong Dios, ug gihatagan kita og kahayag. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.
Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug naggunob. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kumusta man mo karon, mga buang-buang mo o mga maalamon? Ang di mo tubag, buang-buang. Oo, naghisgot si Kristo dire og duha ka klase sa tao. Nya ningon siya sa introduction sa atong ebanghelyo, dili tanan nagsangpit kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Nya kinsa ra may makasulod matud pa niya, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Nya kanus man ta kahibaw nga mao ni kabubuton sa amahan? Kun maminaw ta ni Kristo mismo, kay ang tanan niyang gisulti, tanan niyang gibuhat nagsubay sa kabubuton sa amahan. Nya pag-explain ani ni Kristo, dili day makasud sa langit ang mga buang-buang. No, kung ato bang isumpay ba? Dili makasud sa langit ang mga buang-buang. Nya kinsa man ning mga buang-buang nga gipasabot ni Kristo? Kana kunong maminaw pero dili magtuman. Og ni daghan ana karon dinhi nanimba, nagwali sa dangusa. Nga may kaitan maminaw pero di ta ka maong mutuman. Ay kamo karon. Naminaw mo? Kusga? Naminaw. O niya, mutuman mo? Mutuman. Bantay ha? Oy, daghan kay nato nga di gyud mutuman. Lisod magani mugtuman anang atong frontliners nga mo arrange ninyo asa mo palingkuron. Magtuman magin mo sa inyong gusto, ari lami diri brad, ari lami dito lang ter kay mao toy atong lugar, ari lami diri brad. Magtuman gyud. O nya, galisod kay mugtuman ana nga paglingkod na aron dili ta makubid. Unsa nakaha sa pagtuban kun moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas sa aping, ipatamparos lang sang pikas. Tuman mo ana. Biyae ang imong amahan og inahan, ang imong bana og ang imong asawa aron mo sunod kanako. Tuman mo ana. Oh, wa na. Dumti ang imong bana o ang imong amahan o imong inahan o ang imong kaugalingon aron mo sunod kanako. Tuman mo ana. Oh, wagyapon. Pasaylua o kapituan kapito ang nakasa nimo, labi na ng bana nimong gasig pangabit. Pasayluag kapituan kapito. Unsa man mo tuman mo ana? Mutuman. Oh, congratulations sa nituman. Congrats. Ay, kita kusog kitang murason oy. Kusog kitang murason. Nya ato gyung dipinsahan.
Labi na ginang inig-ingon ni Kristo, buhato nato ang works of mercy. Kanang works of mercy ba nga gihisgutan diha sa ang corporal works of mercy na pitom na kabuok, nya napagi pito kabuok nga sana kanang spiritual works of mercy. Nya usa na ni ana kana ganing niingon kani sayon ra jud kay ni ha, usa ni sa mga spiritual works of mercy. Comfort the afflicted, hupaya ang mga na nagsubo. Mutuman mo na. Anya karon na may daghan dito sa prisuhan nga na nagsubo. Muadto ka aron imong hupayon. Ay lang sa Lord. Nya connected ba na sa corporal works of mercy nga nag-ingon, bisitaha ang mga binilanggo. Mao na, visit the prisoners. Nya mutuman mo na. Sige nagkuan mo na. Nya kaning gawali mutuman. Wapay siguro. Oy, nakatuman ako anay kay na-assign ko kong prisuhan 5 ka tuig. Wa jud ko mo atras atong akong assignment. Nakatuman ko pero karon kapoy magadto. Mao na depende lang sa kahigayunan. Og nay kahigayunan tuman na, og way kahigayunan then ayaw lang sa buhata. Sa unang pagbasa gisgutan dinhi nga kadtong mga maalamon o mga makinaadmanon ibagsak sa Ginoo ba nya tunob-tunoban na lang sila sa mga kabos. Grabiha no? Tunob-tunoban na lang sila sa mga kabos. Kana bitang moadto kog menteryo, Masim Park man or Mabahak or Madihas Manila Memorial, mga dato biya nang gipang lubong diya Manila Memorial, Sim Park inana. Pero ang nagsigig yatak-yatak nila no ang mga hardinero nga mga kabos. Tunob-tunoban na lang way siguro ato ra sa tumangihi ug way taon sa ari lang tangihi din ihian na lang sila sa mga kabos. Nya ang mukaut intawag yuta nila ang mga kabos, nya tabunan sila yuta sa mga kabos. Ang mga dato nang nagkaut diha. Wa oy, pare gani di magi mo kaut dito. Ang mga kabos kana mga naong ninyo, oy kabos ra mo imo yatak ninyo dito ana. Nya ilam nang yatakan ka ng yuta inigbantok la na ilam nang tumban anaam na nila. Di tagnuod gid ay, no? Sumuabot gid ang panahon nga kita yatak-yatakan ra gid tas mga kabos. Nya unsa may buhaton para dili ta mayatak-yatakan? Labi na gid dito sa ikaduhang kinabuhi, kinahanglan mahigugma tas mga kabos. Mahigugma ta sa tanan nga gihigugmas Ginoo. Gihigugma ni Kristo. Si San Francisco Javier, usa ni kabanggiitan bright kay tanan nga pagka pari, nagka-contemporary ni sila ni St. Ignatius of Loyola ug nagpartner sila sa pag-put up anang Society of Jesus kanang mga Jesuits. Pero imbis nga mo proceed siya sa iyang pagka-professor sa University of Paris, kay sikat man ni kay siya didto, nipili siya sa pagka-misyonero. Nya dinhi siya gipada sa Asia, Japan, murag niagi pagitingan ni Philippines. Ana, og didha siya namatay sa usa ka island padung naunta siya sa China. Matod pa niya kanindot kasab-an ni adtong akong mga kaubang mga pari didto na nagsigig suwat og libro adlaw o gabi, doktor na sila sa theology, doktor sa philosophy, doktor sa canon law. May kay inyong panganaog mo diha kanang gasa sa inyong kabright dad-ana didto sa mga lugar nga ang mga tao gani way makatudlog panguros. Nya kamuda gasigi ra mo lingkod anang classroom, sige mo diha basa anang libro. Pero di ay nindot kaing basahon dire ang kinabuhi sa mga tao. Siya sige siyang tudlo hangtod gid siya namatay. Kita usahay ingon ana biya tano, usatas mga sinaway sa mga santos. Secured kay ta sa atong balay. Adto ra kita sa atong balay, ana higda-higda, kaon, tan-aw TV. Nakalimot gani ka nga diha luyos imong bahay, naa dihay way kaon, way TV, wala gani atop ilang balay. Ikaw man sa amo pader, basig tuas unahan. Ikaw man gyapon dito, irog-irog ngadto pagyus unahan.
Nibuhat ba ka ana o adto ra jud ka? Secured lang yun ba? Ang gusto ra bas Ginoo unsa iyang sugo nato, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dili kay magpundo ra ta diha sa atong gitawag og comfort zone nga mao ang atong balay. Munang ingon siya, biyae gid ang inyong balay. Ana. Karon iguli ninyo mobiya mo sa inyong balay. Kinsay mobiya malangit. Pero kanang kasigirog ingon dia, father sa doon, taka na siya giyaw-yaw niya. Na maron nga ingon ana ron dia, lisod kay na kinsa gayong tuwang sa kanas father gi kami natug tus taas, so na siya dili. No, na lakaw-lakaw gud. Ay na lang kog basihi. Ato maning kuan, ato man ni siyang responsibility. Og ako magtuman ani akong gisulti, aw buang-buang ko. Kamusan nga naminaw, nya magtuman mo aning inyong nabatian gikan sa buang-buang nga instrumentos Ginoo, nya magtuman mo aw maalamon mo. Nya igsunod adlaw matapos ang kalibutan, magdungan tag kamatay, kinsa may malangit? Ako o kamo? Uy, tubag uy. Kamo mo'y malangit kay nagtuman man mo. Nya ako kay gasulti nya buang-buang di ay wa day magtuman. Magtuman na lang sa kurug-sugod. Sige, manindog na ta. Atong himuon ang nobinaryo. Nobina sa mahal nga Birhen sa Guadalupe. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen sa Guadalupe, sa kanunay na nalipod, nag-agap, nagtudlo, ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo ni adtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera ni adtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Hesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunungon nga asawa, o sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo. Busa uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pagampo sa unang adlaw, labing mapaubsanon nga Birhen sa Guadalupe, ang Arkanghel Gabriel niyukbo kanimo sa pag-ingon. Maghimaya ka, puno sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Kaysa imong pagkamapaubsanon, gikahimutan ka sa Dios. Nangaliw po kami kanimo, paambita kami sa imong pagkamapaubsanon ug pagkamatinud-anon, haron mahuwasan kami sa among kadaw ug pagpanghukom, sa among mga kasuko, garbo, pagkamapahitason ug pagkulang sa pagpakabana, lakip na ang among tinagong kahiubos ug kasakit, aron mapuno kami sa gugma, kalinaw, kaangayan, kasiguruan ug pagkamanghihatagon sa imong anak si Jesus nga maora gayoy makahatag. Nagampo kami alang ni adtong anaa sa gahom, sa simbahan ug sa gobyerno, sa negosyo, sa among mga banay ug sa katilingban, aron kaming tanan makaamgo nga ang tanang gahom nagagikan gayud sa Dios ug gamiton namo kini nga nianhi aron pagalagad sa uban diha sa among pagsunod kaniya, nga nianhi aron pag-alagad ug dili aron alagaran ug pagtugyan sa iyang kinabuhi alang sa tanan. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang inyong itubag, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga andam unta sila sa pag-ambit sa mga hiyas nga gitudlo ni Jesus kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga maantigo unta sila mutanaw sa panginahanglan sa katawhan, labi na sa mga kabus, mga muyo kita sa Ginoo.
Dungga kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kanilang tanan nga nag-una kanato diha sa pagtuo nga matagamtam na unta nila ang bangketing walay katapusan didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness we spread the offer, fruit of the earth, works of our hands. Each will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangili ni San Francisco Javier. Itugot na maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao, sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo ug nga magkugi kami pag-abot nganha kanimo kuyog sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit og nga magadayeg kami magpasidungog og magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristong among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta.
nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Francisco Javier ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Ayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you, peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Dios nga ang imong Eucharistia magpadilaab unta kanamo sa kalayo sa gugma, maingon nga kini nagpadilaab kang San Francisco alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag, makadangat kami uban kaniya sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata.
O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kaalam. Dili ta mahimong buang-buang. Ang ato lang buhaton, simple kayo no? Unsay atong nabati nga gitudlo ni Kristo, ato lang sang buhaton or sundon. Ug ato ganing supakon, mabuang-buang dayon ta. So ako sa ding i-announce ninyo update ang nahalin sa atong 1,000 ka slots nga tag 3,000 nga gitawag natog Faith and Power slots para nasad sa atong Phase 2 Part 1 nga mga projects. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 43 ka buok. Wala mo malipay. Sa pakpakta. So, kung ano lang available, wala naman lang na siya. 957. Dali-dali mo palit. Kaya ra kay na. Hangto atong target ani nga mahurot unta ni kahalin December 31. Og di gyud mahalin, i-extend nato ngadto sa January. Og mahalin, congratulations. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.